Ang ibig sabihin, nag-shutdown. Yang atong dapit, nag-lockdown. Pagkamingaw in town. Pero kabalo ba ka? Sagdi lang kung nag-shutdown sila. Nya nag-lockdown ta. Basta ang atong first love niya, nagkalayo pa. Ang mga butang nining kalibutan, wala man gyud kasiguruhan. Apan kung si Kristo ang atong alagaran, unya mulahutay ta sa unahan, makabaton tag kaluwasan, magpuyo pa ta uban kaniya hangtod sa kahangturan.